Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Mga taga-suporta sa pamilyang Duterte nagbantay sa balay sa kanhi Pangulo human migula ang impormasyon nga i-raid matud pa kini sa otoridad. Gusto ko makakita sa ko amakan samtang buhi pa. Kaya ako amakan tiguwang na 80 anyos, mag-birthday man na karong sa 28. Davao City Mayor Baste Duterte buot makita sa personal ang amahan nga si kanhi Pangulong Duterte samtang buhi. Ilabi pa nga mag-birthday kini karong Marso 28. Barangay Secretary gipusil patay sa kapitan sa Malapatan, Sarangani. 5 anyos nga pag-umangkon sa babay, samdan human nadamay. Rider patay human kini napasok sa usa ka SUV nga nag-U-turn sa National Highway sa Cagayan de Oro City. Sub-Saharan theme sa nagkadayang mall sa Mindanao gikalingawan. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.